Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong og gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Verse 19, gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing og namalandong siya pag-ayo mahitungod ni ining mga butanga. Nung balikon pagbasa, ingon ang verse 17, sa diha nga mga magbalantay sa karnero nakakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanan nga nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing og namalandong siya pag-ayo mahitungod ni ining mga butanga. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo sa padayon nga pagbisibis nimo. Pagpatubo, pagpauswag ug pagpalambo sa among pagkaila, pagkahibalo mahitungod kanimo o Dios. Salamat nga kami sa among kaugalingon di na kami tag-iya kundi ikaw o Dios sa among mga kinabuhi tungod kay ikaw masab ang naghatag niini. Niining kagabion among pangayoon ug pagampo diha kanimo nga kining mga pulong nga himuon nimo o Dios nga sayon gaan nga masabtan sa kada usa. Ug dili lamang diha kutob kundi ma-apply namo ni maikinabuhi namo ni o Dios. Amo ning pangayoon walay gahom sa kaaway nga makasamok niining kagabion sa kada usa kanamo. Gamita ang imong mga mensaheng magbag-o, magpauswag, magpatubo sa kada usa namong espirituhanong pagpakiglakaw nimo. Mao ni among gipangayo ug madawat namo ni sa ngalan ni Ginoong Hesukristo imong bugtong anak among mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Kanang naas imong tapad nang unsa may imong tinaguan. Sige. Sige, lingi-lingi sa kutob sa maabot nimo ing nga unsa ikaw, unsa may imong gitaguan. Sige, pangutan nay mga tinaguan kaklaro ana. Pangutan unsa may imong gitaguan. So, ang pagtuon nato sa mga mensahe karon sa Ginoo mga igsoon, giuluhan siya ni ining maong pangutana unsa may imong gitaguan. Dagan nato diri mainampingon kaayo. Kani nga sapatos hinatag ra bagyonis. Na sentimental value. Ampingan gyud og taman. Kani nga gabas, kani nga martilyo. Oh, pangita na lang bato nga idukdok ana doy. Kay kaning martilyo di gyud ako na ipagamit kay sentimental value. Gihatag yun sa lulo sa tanang lulo. Natay gipang hipusan, natay gipang taguan. Sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay, natay mga ginataguan. Taguan ni nga habol, kani nga unlan, kay para nignay bisita. Sa mga wallet na gitaguan, in case na ay emergency, taguan. Nga ba na, makamaukay na mo tagog kwartas wallet, di gin makaplagan. Pero, while gatago siya, gatanaw ang asawa. So, unsa may imong gitaguan? Daghang gitago ba? Nahinumduman nato, kini si Abraham, iyang gitago sa pag-ingon nga ugnay mangutana nimo ingna nga igsuon kanako. Di kanako asawa kay basig patyon unya ko. So ilang gitago ang kamatuoran ng asawa. Mo hinungdan nga nagka-problema. Next ang anak si Isaac. Iyang giingnan si Rebecca, ayaw biyag saba nga asawa kanako, ingna nga igsuon ra kanako. So naa sila gitaguan. Hananiah and Sapphira in Acts chapter 5.
May kabtangan sila, grabe ang ilang love sa Lord, grabing kainit, kadasig, kalipay sa Lord. Mao nang nakadesisyon siya nga han, my love. Atong ibaligya ang ektarya natong kayutaan, ang halin ani atong ihatag sa buluhatos Ginoo. But ang ilang pagpanumpag, panaad na usab sa diyang nakakita na sila sa kwarta. And then they said nga taguan nato ang katunga ray atong dadon dito sa tiilan sa mga apostoles. Pagabot ni Ananaya dito, gipangunta sa maura ba ni halin? Siya maura na, ikaw, wala ka naglimbong sa tao, naglimbong kas Ginoo. Kadto imuha, sa nabaligya imuha, nganong manglimbong man ka. And then ang iyang asawa, kasabwat niya. Niabot ang asawa, sigurado mong marutoy halin? Maurag yun to. Ingon dayon si Pedro, ang mga batanong kalalakinan na aspultahan, bago lang naglubong sa imong bana. Karon, sunod sad ka. Tumba siya og namatay, magtiayon silang na gitaguan namatay. Dagan kayo. Si nalimot na bugos pangalan ako itong isgutan kagabi atong Merkules, Monday sa gabi, itong Domingo. Si kinsa ning disciple ni Eliseo, si Gihasi. Si Gihasi. Kaingon siya o nahibaw ang iyang move. Ingana man ta, mga moves na to, murag, kami ray kabaluan ni, kita ray kabaluan ni. Tibok barangay na kaibaw na. No? So, ingon siya pagsulti nga, wala man. Diri raman ko, wa man ko nilakaw. Sa tinuod lang, iyang giagpa sinaaman, gikuha niya ang salapi, bulawan, o ang mga biste. And then giingnan sa ni Eliseo, panahon ba ning magdawat ha? Panahon ba nis pagdawat o mga suborno? Kadtong sanla ni Akan, balhin gito. Dito sa iyahan ni balhin. I mean ni Naaman. So, imbis nakadawat siya, yung nasa igitaguan, nahimo hinoon siyang sanlahon. Kabalo kapag nakay taguan, i-expose na ni Lord. Gatago ka, si imong buna, kita ang sanla. Kina may gitaguan. And that is why, ang pangutana karon unsa pa may imong gitaguan. Dugay na kaayo kag inamping, giampingan ni mo ayo. Gihipos ni mo ayo. 30 years na nga naglalis mo, hangtod karon, nagdumot pagyapon ka, og imong giampingan, og gihipos og ayos imong kasing-kasing. Di gusto si Lord nga naagyo kay taguan, sigurado gyud ta ani. Unahon nato mga igsoon kining panghitabo ni Akan sa kapanahunan sa pagsugod nila og conquest. Pakigira nila, ilugon nila ang yuta sa Kanaan. Gipanguluhan ni Joshua. Ang instruction sa Ginoo, laglaga tanan, laglaga gyud, ayaw gyud mog panguha, ayaw gyud mog pagtago. Pero nahitabo mga igsoon, bisan og nakadungog na nga ayaw, mubuhat gihapon. So ato nang tan-awon Joshua chapter 7, ang sala ni Akan. So, dunay sugo ang Ginoo mga igsoon, ngayaw kamog panghilabot, ayaw kamog panghipos, ayaw kamog panguha, ang tanan sunuga, laglaga, pamatya tanan. Pati ang mga hayop sa ilang pagsulong sa kining siyudad sa ay mga igsoon. Paspasan ako ni kay chapter 7. Ningon diha, wala mo tuman ang Israel sa sugo sa Ginoo sa dili pagkuha sa bisan unsang laglagonon. Ayaw paghupot ana, ayaw paggunit ana. Si Akan maoy nagkuhag butang. Anak siya ni Carmi, nga anak ni Sabdi, nga anak ni Zera sa banay ni Juda. Tungod niini ang Ginoo
nasuko pag-ayo sa mga Israelita. Paminaw pag-ayo niya, dili, wala gyud kalipay ang Dios sa diha nga magtago-tago ka og sala sa kinabuhi. Unya dili ra ba gyud na magpabilin? Ingon pa to ni Pastor Prima, tago plus tago equals sakpan. No? Kaniadto tagduhay SIM card kay basin unyag. No? Unya kay naligo sa CR gibutang ang SIM card sa ibabaw kanang naay murag bintana dihang decorative mo si tawag ana. Unya nalimtan niya dito ang sunod nga naligo ang asawa. Hang nakayo yang mata kakapkap siya asam tug sabon. Nakakapkap siya SIM card. Ngano nga may SIM card ani ayay check ko ni be. Sakpang mobs. Di iyo ka katago. Wala lagi kay kataguan. Sampag usahan mo tago-tago. Nag-expose na ni Lord sa imuha, lagot jud ka. No? Mga batanon, sig tago-tago. Sig tago-tago. Magyapon magtago-tago mo, mo resulta mga gihapon na. Napoy uban nga wa nagi kauwaw. Kinahilasan kayo. Imagine mga high school pa. Inig pamauli gi kag jam magakus-gakos ani sakyanan. Bisag nas pastor, kitas pastor kay tuwa mas pronset ga drive. Magakus-gakos sa sakyanan, magtan-aw ning ubang mga estudyante. Kamong mga ginikanan pantabang taon mo badlong, ay murag di ta kabadlong kay utro ta. Masig na putay mga gakus-gakos di na mauwaw, di na maikog. Na? Kinalamian nagas gibati tingali no. So, muna problema ni Akan, nasa gitaguan. Ningon diha. Sa versikulo 2, nagpadala si Josue og mga tao gikan sa Jericho ngadto sa Ai, usa siya ka syudad sa silangan sa Betel nga duol sa Bet-aben. Iya silang gipaadto aron pagsusi sa yuta, busan nangadto sila og naniid sa Ai. Ilang gitan-aw kining maong ilang sulungonon. Sa pagbalik nila, giingnan nila si Josue, wala nay gikinahanglan nga moadto ang tanan, pasulunga lamang sa Ai ang 2 o 3 kalibo kasundalo. Ayaw ipadala ang tanan sa pag-away didto kay dili kana dako nga syudad. Muni tambag sa mga espiya, ayaw ta, gamay ra ipadala ditong sundalo. Kaya ra kayo nato kay gamay ra kayo ni nga nasod. Gamay ra kayo ni nga syudad. Busa misulong ang 300,000 ka Israelita apan gipasibog sila sa mga taga-Ai. Ang mga taga-Ai nakapatay og 36 kanila o gigukod nila ang mga Israelita gikan sa ganghaan sa syudad hangtod sa mga kabatuan. O gipamatay nila samtang naglugsong sa kabungturan. Unya mitalaw ang mga Israelita og nahadlok. Paminaw pag-ayo. Ang una nilang giatake ani Jericho. Mas gamhanan nga syudad kaysa sa aning Ai. Gamay ra kayo ni nga Ai. Ang Jericho dali ra kayo nilang gipilde. Obedient sila sa Ginoo. Sugos Ginoo magmarch mo for 7 days. Unya sa ika-7 days, 7 times pod mong mulibot og marcha. Unya syagit mo, patingugang trompeta, mudaog na mo. Gibuhat nila, ni-obey sila, nituo sila, human sa pagpatingog trompetas ikapito nga adlaw. Nabungkag ang pader, gisulod nila, giatake nila, hurot nila. And next nila nga sulungon is ang dapit sa Ai. Gipadala ang espiya dito, nakaplagan, nga kining Ai, dili kayo kusgan nga nasod. Lungsod or syudad. So, ningong pagdala rag 3,000. Pero ang 3,000 wala madaogon. Napatyan pag 36 kabuok. Unsa kay problema ani? Ningon diha pagsulti sa verse 6. Tungod sa kasubo, gigisi ni Josue ang iyang biste og mihapa sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga pangulo sa Israel mihapa usab didto uban kanila
Na ilaing microphone, ani? So, ang mga pangulo sa Israel, mihapa, uban dito, uban kaniya, hangtod sa gabi o gibutangan nilag abog ang ilang ulo, aron pagpaila sa ilang kasubo. Nagpuasa sila, nagpaubo sila. Lord, grabe yung problemahan ni. Grabe ning among kasakitan, Ginoo. Nganong nahitabo maninamo. Hello? Imagine mga igsuon, 36 ang patay. No? Dunay 36 ka mga casualty nangamatay sa maong gubat. Dili nila kaya, atras sila. Retreat sila. Ingon ang verse 7, og maingon si Jesus o Ginoo, nganong o Ginoo nga among Dios, nganong gidala paman kami nimo tabok sa Jordan, aron ba lamang ipapatay kami sa mga Amorihanon? Nganong wala man lang kami nimo papuy-a dito sa pikas tampi sa Jordan. Murag ikaw ug ako ni ba? Pag naay mga trial sa kinabuhi, questionon day nato si Lord, sa walay pagsusi, nga di ay nato ang problema. Si Lord ayo'y pasanginlan ba? Nga wala nagsusi nga ang problema di ay naa sa suod sa toa. Ingon ang verse 8, unsay ikasulti ko o Ginoo karon nga gipasibog sa kaaway ang Israel. Gisiguro gayud nga makabalita ang mga Kanaanhon ug ang tanang lumulupyo niining yutaa. Unya libutan kami nila og pamatyon. Ug unsa may buhaton mo sa pagpanalipod sa imong kadungganan. Ini si liwat kayo ni siyang discipler ni Joshua nga nanalipod sa pangalan sa Ginoo. Ingon siya, Lord, maulawan gyud ka. Kaya makadungog ang mga nasod, imbis nagkurog na unta sila sa kahadlok, kaya nakadungog sila sa balita, nga pagtabok sa Egypt, maunay imong gipangbuhat, maunay mga milagro, then pagsulong namo dianing Jericho, maunay ang imong gibuhat, gilumpag nimo ang pader, na napildi namo ang maong dapit. Then karon gamay ra kaayo ni. Nganong wala man mi nagmadaugon, nganong napildi man mi, nganong napatyan man mi, makadungog ani ang kanasuran, dasig sila nga libutan mi, sulungon mi, pamatyon mi. Imbis na hadlok na unta sila nimo. No? Ingon ang verse 10, ang Ginoo miyon kang Joshua or Josue, tindog nganong mihapa kaman. Verse 11, nakasala ang Israel, wala nila tumana ang kasabutan, gikuha nila ang pipila ka mga butang nga gigahin aron laglagon. Gikawat nila kini og namakak sila bahin niini og gitipon nila kini sa ilang kaugalingong mga butang. Busa ang mga Israelita wala makabuntog sa ilang mga kaaway. Nanibog sila tungod kay gihukman na sila karon nga laglagon. Dili na ako mag-uban kaninyo, gawas kon laglagon ninyo ang mga butang nga wala ko ipakuha kaninyo. Hala tindog. Buhata ang gikinahanglan nga mga seremonyas ug andama ang mga tawo sa pag-atubang kanako. Sultihi sila sa pagpangandam sa pag-atubang kanako ugma kay ako ang Ginoo nga Dios sa Israel. Muingon, Israel, naghupot ka og pipila ka butang nga gipalaglag ko kanimo. Dili ka makaharong sa imong kaaway hangtod nga isalikway mo kining mga butanga. Sa nanglabay mga sa mga pagtuon nato dinhi sa pulong sa Dios, gi-challenge mo na ako nga basig na pa may mga stronghold sa inyo ha, basig na pa na diha, isurrender na sila. Karon ang Ginoo nahigugma sa tawo, ang sala maoy laglagonon. Moingon kag laglagonon mao na ang ayang tapuson ang sala. Pero kung ang sala taguan sa tawo, malaglag ang tawo. Kabalo mo unsay problema sa church nato? Pag mahisgutan na gani diri ang sala, unya maigo na ta, mga sakit, mga guol, magdumot sa nagwali. Kabalo mo unsay gisulti sa 1 Corinthians?
ang didto discipline sa 1 Corinthians mga igsuon ingon ani. Nga kung dunay makasala, dadag duha ka saksi. Konfrontahon siya, pahinulsulon, kung di gyud siya, isugilon sa simbahan. Dire ang inyong binuhatan mao'y gihisgutan, wala giapil imong ngalan, pero masuko gyapon ka. Unsa ka giapil na nato ang ngalan, no? Pwede ra? Ikaw rekrek? Nga na ba? Kana makadungog ang mga kaigsuunan. Kay awayon man si pastor, mag-uol man ni pastor kung maigo sa wali. Ako gyud to gitarget adto. Nga na dayon ba? So, lagot si Lord aning mga butanga, kining mga sala sa tong kinabuhi. Ingon si Lord, dili mo mudaog sa unsay inyong giatubang karon. Nagatubang tag kalisod, kawaladon, pagsulay, balatian. Pero kung doon na tayo gipang tago-tagoan, di gyud ta mudaog. Tanang klaseng hinilakan. Tanang mga maayong manghilak sa teleserye. Mga artistang manghilakay. Kopyaha sa diyang mag-ampo ka. Saan pa nimog hilak-hilak diha. Kung naagyod tayo gitaguan, di gyud ka madong, dili gyud ka mudaog sa unsay imong giatubang karon. Hello? Munang lisod gyud kayog natay taguan sa kinabuhi mga igsoon. No? Ako for the sake nga ang ministry dili na ako'y confident nga mag-handle sa ministry. Sa ako po nga mga anak, sa akong asawa, kanang ako ang messenger, akong cellphone, nara niya, mabasa ra po na niya tanan. Unsay mga chat diha. No? Beusahay na yung mga chat, mga igsuon nga dili pwede. Kay kabalo kong mabugatan po siya, ako na to siyang pang-delete tanan. Mga counseling ba? No? Tangtangon na ako na diha. Kalisod kaayog na kay taguan. Kamong mga anak na mo'y tago-tagoas yung ginikanan, luoy kaayo mo. Because gisulti ng daan dire. Gisuwat ra bag yun aron doon na tayo basihan. Mga bana na tayo tago-tagoan sa itong mga asawa, baka katago. Saan kunin mo pagtago? Mga asawa na mo'y tago-tagoan sa inyong mga anak or sa inyong mga bana, di mo katago oy. Di gyud mo katago. Kanang isingisi ka pero katago kag maot nga kinaiya, di gyapon ka katago. Busa sa pagkabuntag, paatubanga or busa sa 14 ta mga igsuon. Busa sa buntag, paatubangon ang tagsa-tagsa kabanay. Sa banay nga napilian sa Ginoo, muatubang ang matag panimalay. Og sa panimalay nga mapilian, muatubang ang matag sakop niini. Ang masakpan nga naghupot sa mga butang nga gigahin nga laglagunon, pagasunugon uban sa tanan nga iyaha, tungod kay iyang gilapas ang kasabutan nga gihimo sa akong katawhan uban kanako. Naghatag siya dakong kaulawan sa Israel. Kabalo kag na kay tago-taguan inig ka-expose ana, dili ra ikaw maulawan, apil imong mga anak ug imong pamilya. Munang palihog lang mo ayon kanang mga tago-tago palagi, di na gina magsilbi lagi ron. Di gina pwede nga naatay mga tago-tago mga igsuon. No? No, pastor, di lagi may uyab, pastor. Kung saan malay mo, may gara. Nabuntis lagi, naman siya matris. Simple lang tubag, no? Di ba ingon ka nga di mo uyab? Umigara man mi. Nabuntis man lagi, naman siya matris. Niya mga high school pa. 15, 14, saan mo na ron? Okay. Sa verse 16. Sayo sa buntag mibangon si Josue og gipatawag niya ang tagsa-tagsa kabanay sa Israel og napili niya ang banay sa Juda
Unya gipatubang niya ang mga banay sakop sa banay ni Juda og napili ang banay ni Zera. Og gipaatubang niya ang banay ni Zera og napili ang panimalay ni Sabdi. Unya gipadala ni Sabdi sa atubangan ang matag tawo nga sa iyang panimalay og si Akan maoy napili. Ala no? Search for Mr. and Mrs. Limbungan. Or search for Mr. Limbungan siya. Tago. So anak siya ni Carmi, anak ni Sabdi, anak ni Zera, sa banay ni Juda. Verse 19. Si Yesue miingon kang Akan, anak ko. Isugid ang kamatuoran diha sa tubangan sa Ginoo ang Dios sa Israel og tug-ani ako sa gibuhat mo. Ayaw kinig itago kanako. Nga naman 36 na ang patay. Ang problema pag yun ani kung ang napatay taga Transjordan. Unsa ning Transjordan? Before sila nitabok sa Jordan, ang duha ka tribo og tunga nakasitol na. Nga diha sila mopuyo sa tabok sa Jordan. But niingon si Moses, okay, pwede na siya, pero ibilin lang inyong mga asawa, ibilin inyong mga anak, inyong mga hayupan, sitol na mo diha. Pero kamong kalalakinan, kuyog usar mo na mo, atong sulungon dito, og mailog na nato, ang ubang mga tribo, nauna na sila yung mga kayutaan, usa mo mamalik. Nakaroon, itabok sila, ibalag silang away, napatyan og 36. What if usas napatay, taga Transjordan? May paiwasan ni kuyog. Naminaw ta? 36 ang patay. So ingon siya, tugaan ni ko kung sa imong gihimo. Asa na ta? In verse 20, mitubag si Akan, oo, nakasala ako sa Ginoo. Paminaw ha? Ang Diyos sa Israel, og mao kini ang akong gibuhat. Nitugaan sa siyang gibuhat. Ang iyang pagtugaan sa siyang gibuhat, public. Ato kaning pausuhon this church, no? Nga sige ko na ba, kung tinuod kang naghinulsol, sige, are sa tubangan, isugid imong sala sa tanan. Murag di pwede. Pastor, mga chismosa, rabani, panugilon ko ani. Paminaw ha? Verse 21, nakakita akong matahom nga kupo nga hinimo sa Sinar, og plata nga mga 2 ka kilo, og 1 ka baritang bulawan, nga kapin sa tunga sa kilo. Naibog ako kaayo ni ini busa, gikuha ko kini, gilubong ko kini sulod sa akong tulda, ug ang plata anaa sa ilalom. Angkon siya, nanin dito sa akong gipuyan. Kubkuba ni dito. Pero karon nga ni angkon na siya siyang sala, mabuhi pa ba ang 36? Patay na ang 36. Sa verse 22, busa, gipaanto ni Josue ang pipila ka mga tao ngadto sa tulda, og nakit-an gayod ang gilubong dito uban sa plata nga dito sa ilalom. Gikuha kini nila og gidala ngadto kang Josue og ang tanan nga mga Israelita, og sa tanang mga Israelita, og gipahiluna atubangan sa Ginoo. Verse 24, unya gidala ni Josue og sa tanang kaliwatan sa Israel si Akan og ang plata, ang kupo, ang baritang bulawan, ang iyang mga anak. Haskang paita nila. Apil ang mga anak. Imagine ang manag ko na ng atong mga anak, mga eskwela na dito niya, imong mama, imong papa, imong ate, imong kuya. Okay rata na? Nga naa kay buhaton, ikaw rin nagbuhat, pero sulod sa imong pamilya, mura man ka nagatanom og saging. Kabantay ka magtanom og saging, ikaw rin gatanom. Pero nagpamunga ana, kaon imong papa, mama, mga igsuon, kamutanan. Imagine ning gibuhat ni Akan, iyang mga anak, iyang mga baka, asno, karnero, og ang iyang tulda, og ang tanan nga iyaha, ngadto sa walog. Nga ginganlag walog sa kasamok. Lagi dala sila dito. In verse 25, og miingon si Josue, nganong gisamok
muman kami. Ang Ginoo magdala kanimog kasamok. Unya gibato si Akan sa tanang mga tao. Gibato nila o gisunog ang iyang panimalay o ang mga kabtangan. Gitabunan nila siya sa dakong tapok sa mga bato. Nga anaa pahangtod karon. Busa hangtod karon ang maong dapit gitawag siya walog sa kasamok. See? Kining sala mo create og history. Niingon ang Bible, hangtod karon. Kining dapita gitawag siya walog sa kasamok. Naka-create og history. Munang naa kay tago-taguan, inig-expose ana sa Ginoo, maka-create na kag history, di na malimtan. Gawas kung mulabay na ang upat ka generation. Maka-create na tag history ana. Munang sa pagkatinuod lang mga igsuon, na ay mga butang nga angayan natong ampingan, hipuson, taguan, himuon nato nga treasure, kanang moingon kang, bahala na lag makwala niya akong usang mata, basta kay di ra gyud ni mawala ning butanga, kay ako dyan ning ampingan. Pero tanan nga giingon ni Lord nga ayaw, himua in tawon, nga luwas ka, layo ka anang mga butanga. Pag moingon si Lord, laglagonon eh. Isa pa diri ka bakos-bakos pa diag mga lana, mga bala, mga unsa na mga anting-anting, mga unsa pa na diha. Sing-sing, kulintas. Sultian ka nako, di gyud ka mudaog. Hello? Mahurot na lang ng tanan. Mahurot na lang imong panahon. Mahurot na lang imong tanan nga naan mo, mahurot na lang. Di gyud ka mudaog basta naa kay taguan. In fact, pag na-surrender ni mo na, makasuway gyud kag katulog nga hinanok, nga linaw, nga lipay, nga lami kaayo makasurrender ka. Patay si Akan. And ang dapit gitawag nila walog sa kasamok. Unsa day ni? Paminaw. Ikaw karon nga magtago-tago og sala, ikaw mao'y hinungdan sa umaabot nga kasamok. Og kana nga kasamok, mahimo na siyang memorable. Mahimo na nang part sa history. Usba kuno pangutana ng nas imong tapad inang basin na akay gitaguan ha? Sulti ba kay wala sa kadungog? Di gyud mosugot si Lord na natay tago-taguan. Word ni Lord. Dili word ni si pastor. Nganong si pastor may awayon in taon ninyo oy? Si Lord mo'y awaya. Ako hilabti Lord. Basta naagyoy taguan, delikado gyud kayo mga igsoon. So kay nakita man ni Lord nga naatay taguan, paminawan ni ha? Paminawan ni. Pag naa ka gani gitaguan nga wala kay mote sa Dios, bisan pag mo ambak ka panahos pagsimba mo bangga imong ulo sa kisame, walay kapuslanan. Bisan pag ikaw ang pinaka-faithful sa tithes, imo pag yung gibali. Lord, Jis ako 90 imo. Or imo pag yung gihatag tanan. Pero kung naa kay gitaguan, walay kapuslanan. Bisan pa nga kanang mag-ampo ka mga igsuon. Natong akong giingon kaninang tanang klaseng hinilakan sa artista, kopyahon na nimo mag-ampo ka, walay kapuslanan. Wala tanan. Tanan na nimong buhaton para sa Ginoo, para sa Ginoo. Walay kapuslanan bastag naatay taguan. Isaiah chapter 1, 13 to 17. Wala kabalo mga papa, walang hatag silang mga verse gabi eh. Paspas kayo ang revelation ni Lord sa kuamotong gapaspas sa kog suwat. Kay confirm sa word nga gihatag niya for karon nga kagabion. Isaiah chapter 1, 13 to 17. Tanawa diha mga igsuon. Unsay gisulti diha?
Isaiah chapter 1, 13 to 17. Nanata? Ningon diha. Ayaw kamog pagdalag mga halad nga walay kapuslanan. Ingon ang Ginoo, nasuko siya sa mga taga-Israelita. Wala ako'y gusto sa insinso. Na? Di ba gani og mag-ampo ta, Lord, dawata mong pag-ampog pagsimba sama sa mahumot nga insinso, di ba? Ingon siya, wala nako, di ako ganahi ana. Dili na ako makaagwanta sa inyong pagsaulog sa bag-ong bulan sa adlong ipapahulay tungod sa inyong mga sala o sa inyong pagsimba. Di na siya kaagwantas pagsimba. Oh, luuda naman siya, oy. Imagine ko no, coming ang atong Thanksgiving. Nya magpasalamat dayon ka og 5 ka litson. Ako ra na, pastor, ako. Pero naa kay gitaguan. Unsay giingon ni Lord, wala nako. Di nako kaagwanta na. Ingon says verse 14, ang inyong mga kasaulugan sa bag-ong bulan ug ang naandan nga mga kasaulugan ngilad na alang kanako gisamukan na ako o gipulan na niini. Imagine gisamukan na si Lord. Kanang gasimba ta gadayeg galami ang atong awit. Ang uban, grabe na ang tandog, naghilak na sila sa kaayos, ginuog na bati nila ang presensya. Pero ikaw gaawit ka, pirte kang ugaha. Nganuman? Di na gana, wa na ay gitaguan. Ingon pag yun sa verse 15, sadyang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot. Dili ako mo tanaw kaninyo. Hala. Inig-ingon sa praise and worship leader, mga igsuon na to, ipataas ang atong mga kamot. Pakpak, ang atong kamot. Di ba? Ibayaw, ipakpak, pagbayaw nimo, pagpakpak, gingilaran si Lord. Nga naman. O, mga ate, amen? Pagbayaw sa kamot, gingilaran si Lord, kay dito sa balay, nang hapak sa manghod. Bayaw sa kamot, pinahilak-hilak pa, pero ang kamot nga gibayaw, mo'y nanguot sa bulsa. Di ta mauwaw na. Bayaw sa kamot, pero nanulisok. Ikaw. Bayaw sa kamot, pero kusog kayong mandapat sa uban. Ningon si Lord, pagsulti, sadang ibayaw ninyo yung kamot. Panglingo-lingo in taon ko, di ko ganahang mutanaw. Hello? Ikaw mismo, pagkabalok ang nakaisala ang gitaguan, gayuko na gani. Halos di na mo pakpak. Pag yung ibayaw ang kamot, di aras dalunggan. Di ganahan si Lord. Then niingon pag yun sa pagsulti, ang sumpay ani niingon, dili ako mamati bisan pag kapila kamo magampo. Ang hinlo na taon ta. Ako na-bless kayo ko mga igsoon nga na-establish ang prayer gyud sa church. Na mga mama, na mga papa, na mga batanon. Nga naman, grabing kalipayon. Ang na mga trabaho po diri, dili mi, kasi kana sila, wala sila, kanang dili bita mawirduhan or kanang dili mailang nga mubadlo. May pakasala, direk manarbaho me. Binadlungay ra. Nga naman, na may banding. Mag-prayer, magsugin lang na may mga problema, o sa ngayon na mong iampo, mga kasinatias kinabuhi, mga bersikulo, ilig kahuman, ampo ta, ato ning iampo. Na? Pero, ug naatay taguan, muunsa man si Lord. Dili ko maminaw. Masa to? Basahon ko na to eh. Yung sa diya pagsulti mga igsoon. Na? Gisamukan na siya sa atong
Mga pagampo, dili ako mati. Bisan pagkapilas kamo magampo. Kay giduhig sa dugo ang inyong mga kamot. Ngayon kaya giduhig sa dugo, mamamatay tao. Sa 1 John niingon, nga kung naa kay gidumtan, murderer gihapon ka. Mamamatay tao ka. So, di si Lord maminaw. Gatago kag pagdumot. Kanang inikakita ni kaayo. Puniton og ilang paso. Kaayong ibangil sa multicab. Ang wildingo ning nawong ani. Di ba? Pagdumot. Pero sulay ko no og hatag og grace. Oh Lord, makakita jud ko niya Ginoo, bukal jud akong dugo eh. Please, tagay ko grace. Pero makahatag sad ko og grace. Sa verse 16, panghugas kamo, hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Ugihan ra ba kaytang manghinlo sa uban? Psst, ayaw na. Pero di manghinlo sa kaugalingon. Panghugas og panghinlo sa kaugalingon. Wala nag-ingon diri ang Bible nga, nahala, panghinlo yang silingan. Yan ang kugit ag pamadlong sa uban, no? Pero kita di ay, grabe na kayta kabadlongon. Yung si Lord panghugas na. So, unsa man gyud ang pinaka nakahugaw sa tao? Ang pinaka nakahugaw, di ba? Paminaw pag-ayo. Paminaw. Ang John chapter 13, niingon si Lord ngadto sa iyang mga tinunan, iya man tong ipanghugasan ng tiil, ingon siya, nahinlo kamo pinaagis mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Usbon ako. John chapter 13, ingon si Lord sa iyang mga tinunan, nahinlo kamo pinaagis mga pulong sa Diyos. Wa kay basa-basa. Di pa yun maminaw. Wag lamay bisag uskabok bersikulo rong adlaw. Kabalo ka mga igsoon na ati tata. No, pangutana sa ati tata na dire buhi pa. Pag di ka makabasag pulong sa Dios, saputon ka anang adlaw. Dali kay ka saputon. Pag wa kay pulong nabasa, wa kay pamalandungan anang adlaw, dali kang saputon. Ngano man? Tungod kay everyday mahugawan ang tao, unsay makahinlo, John chapter 13, pulong sa Diyos. Wa man kagatagad sa pulong sa Ginoo. Sige ukay sa social media, puro basura na diha. Unya naka ukab ka dito og sala, nakahinumdum na pukas gabuhat og sala nga. Mao gini siya, ingon ito siya. Ingon si Lord, panghinlo na mo sa inyong kaugalingon. Hello? Unsa paagi sa paghinlo sa kaugalingon? Basahang pulong sa Dios. Ug unsay naa dire? Kabalo mo mga igsoon, kung di nakakaklaro, magsamin ka, tama? Upat na imong mata. Imong tanawon pag-ayo. Ang James, ningon siya nga ang pulong sa Diyos sa amin. Nga ang tao, makasudong siyang kaugalingon ng itsura, talikod niya, o di niya i-apply itong pulong ngayang nabasa, nalimot siya siyang itsura. So, mamahinlo ta, pinaagi sa pulong sa Lord. Ingon si Lord, panghinlo kamo sa inyong kaugalingon. Nakainomdom ba mo sa akong giwali? Unaha ang imong kaugalingon. Nainumdum pa ba mo anak mga igsoon? Hunong na sa pagbuhat og dautan sa akong atubangan. Ingon siya, hunong na sa pagbuhat og dautan sa akong atubangan. Nganong ningon si Lord? Sa akong atubangan. Because wa ka nagbuhat og dautan atubangan sa tawo, atubangan sa imong anak, atubangan sa imong asawa, atubangan sa imong bana, atubangan sa imong pastor, atubangan sa imong sikatawo. Kay mauwaw ka. Pero gibuhat nimo na atubangan sa Dios tungod kay wala man ka nakatago sa mata sa Ginoo. Nasabtan na to? Napailain. Verse 17. Og buhata ang maayo. Buhata ang maayo.
Unya, patunhaya ang hustisya og tabangi ang gidagdaog, panalipdi ang mga ilo og labani ang mga byuda. So, dili magmatter ng unsay atong agrabe, kina the best nagyug kay tang moduol sa simbahan. Napay mga tao nga inigpadong mo simba katulong mag-ilis. Bantay mo na. Tigtuyok sa amin, anito, dugan yung tigtuyok sa amin. Ay, hubo na pod, kuha na pog laing sinina, tigtuyok na po sa amin. Nga naman, tawo maiyahang pakiton, nag-abot church. Okay na ko? Okay na ni? Ha? Kabalo mo mga igsoon, ako'y ganahang paliton ng mga sinina. Pero tanan akong gustong sanina, di gusto akong wife. Munang every time mo palit ko, naasiya kay, kani ako, saan nang kulura, oy, kuan man na nimo, ngit-ngit magkana. Tabangi po na imong kulor, nga na siya. Tinuod na. Mupalit ko, nga na siya, laka dito isukod. Kasukod pa kanay ko, de, sige ko no de, kuha ang kortina de, kita ko de. Ganahan ko, pero di manggid sa ganahan. Diyan ako na-realize, nga tinuod man pud bitaw nga ang atong ganahan di ganahan sa uban. Nya kay sila may gatan-aw na to. Di ang ilan na lang gusto may ato isuot. Oy, napa mo? Napoy uban nga magsuot siya. Siya ray gadaot po siyang kaugalingon. Kay baw nang kinadaghan ng inibtag lansang magsuot yung mugbo kayo. Di, siya rin na ulawan. Magsuot og mga mugbo kayo. Inse. Kaniadto ka ng mga sininang pangbanyo ra, karon nangabot na sa mga mall. Suroy-suroy na itong kalsada ng labang na traffic light. Para naman ang tatanas banyo, ma'am. Dayong og tutukan, managpa. Ay, manyakis. Ang gasuot, magkagingana, oy. Kitaan gani kas pare. Pilo ni mo pakasala si pastor. Padayonon sa nato. So, dili magmatter ang bisan unsang atong himuon kung naagyod tay taguan. Ay na mong tago-tago in tawon oy. Pura mga hapon, gato lagi yung tago plus tago ikaspitan. Nya kabalo mo, may bawaan ni mo ni tao nga naay tinaguan kay mo tago. Tinuod dili? Tinuod no? Ang tao nga naay tinaguan magtago-tago. Pero ang taong walay tinaguan mas isog sa leon, kiha! Bisan pag si Duterte muhusay na ato. Isog pas leon. Kanang taong walay gitaguan. So dili gusto si Lord nga magtago ta aning sala mga igsoon. Proverbs chapter 5, 21 to 23. Proverbs chapter 5, 21 to 23. Napa mo diha? Ingon ang Proverbs chapter 3, chapter 5, 21 to 23. Nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat. Nagbantay siya kanimo bisag asa ka paingon. Ang mga sala sa tawong dautan, litag alang sa iyang kaugalingon, ug maunay siya, kalaang sa iyang kaugalingong sala. Klaro na ni? Basahan ko na ito sa English. For a man's ways, asa mo to? Verse 21. For a man's ways are before the Lord's eyes, and He considers all his paths. A wicked man
iniquities. Sorry? Entrap him. He is entangled in the ropes of his own sin. Aha. Hanang nagbuhat og sala, gagapos sa iyang kaugalingon. Ha? Gabuho siya lalom kaayo sa dumagiti gabangag dire kay ang bangag bunalan. Dadto sa mo kanang gabangag gahimo og lawom nga buho. Ngana gakubkob na diha. Nya pagkahuman magtalinis og daghan kayong mga kabilya ipang-usok dito sa ilawom. Unya dito musaka na siya sa taas, tabunan niya una sa taas, inigdagan-dagan na ng mga baboy ramo, mga hulog sila dito, mga tuhog sa metal sa ilawom. Inganaon ang pagpanakop og mga baboy ihalas. Now, ningon ang Bible, ang tawong nagbuhat og dautan og nagpakasala, naghimo og patibong. So human niya kubkob, gibutangan niya mga talinis nga mga metal dito, sa kasya taas, gibutangan niya og unas, dayong niatras siya, dayong dagan sa gunat, dayong ambak, boom, patay siya. Ingana ang tawo nga magbuhat og sala. Wa ko'y labot og pastor ka, ministro ka, pare ka, or unsa imong katungdanan sa church. Or ang tanan nga church imuha. Bastag naa kay gitaguan nga sala, naghatag kag kadaot sa imong kaugalingon. Mga lahig pagyud. No? Kabantay mo ng taong sadan, mangitag laing sadan. Nya mo sige niya panugilon. Kanan si kuan ba? Si kuan. Nga na ang buhaton sa taong sadan. Mangita siya laing sala, itabon siyang sala. Munang magbantay gyud ta mga igsoon. Karon paspas gud ka ito gabi nalipay kay ko sa mga mensaheng gipanghatag. Kabalo mo mga igsoon. Sa ato pa nakasala ka. Nakasala ko. So automatic makabati dayon kag pagbadlong ni Lord, maluya ka, mauga ka, gikapoy ka, naunsa naman ko. And doon ay taong mubadlong nimo. Ay pulong nga mubadlong nimo. Kabalo kag unsay problema nato. Pag nakasala pagyud ta, imbis na moduol magpahinlo, mangayog pasaylo, magtago-tago pahinoon. 1 Samuel chapter 12 verses 20 to 24. 1 Samuel chapter 12 20 to 24. Nanata? O giingnan ni Samuel ang katawhan. Ayaw kamo kahadlok. Ano na simunta pa? Na ayaw kahadlok. Bisan nahimo ninyo kining salaa, ayaw kamo pagbiya sa Ginoo, kundili alagari siya sa bugos ninyong kasing-kasing. Bisag nakahimo tag sala. Dili ta pabiyaon sa Ginoo, padayog simba. Padayon kang magbasa, padayon kang maminaw. Padayon kang magpatubo, magkaton. Dili ka pabiyaon diya sa Ginoo. Ingon says verse 21, ayaw kamo pagbulag kaniya tungod sa mga butang nga walay kapuslanan og dili makaluwas kaninyo. Ayaw bulag. Ano buka ng nature jud sa tao na makasala, mo bulag jud, mo palayo. Amen? Mo jud ang nature sa tao. Verse 22. Kay dili isalikway sa Ginoo ang iyang katawan tungod sa mahal niyang ngalan. Kay gikahimuot sa Ginoo ang paghimo kaninyo nga iyang katawan. Alang kanako, dili unta itugot sa Ginoo nga makasala, batok kaniya pinaagi sa paghunong sa pagampo alang kaninyo. Mo biya ni gibuhat sa mga leaders, sa inyong mga pastor?
Pag nakasala mo, magpaluya-luya. Na kami po, lami kayo hindi na iampo ba? Lami kayong ang imong inampuan nga Lord. Nato sa Lord ba? Karong magkanang rin yung ibaugid siyang sala ni. Pero sayang, ang kasing-kasing manggod nato kay Lord, makasala gyud kog di na ko iampo ning tawhana, igalampo gyud kay ning tawhana Lord. So ingon si Samuel, makasala gyud ko. Kung di ko moampo ani nila. So hinuon, tudluan ko kamo sa maayo og matarong nga dalan. Verse 24, tahura lamang ang Ginoo, alagari siya sa bugos niyong kasing-kasing. Kay nakita man ninyo ang kahibulungang butang ay ang gibuhat alang kaninyo. Verse 25, padayon na to, apan kung magpadayon kamo sa pagpakasala, mga matay kamo. Mao raman na, simple raman na. Wa pa nangamatay, kagaginhawa pa, pero namatay na ang kadasig. Namatay na ang gugmas Ginoo. Namatay na ang iyahang pagkalipayon diha sa Ginoo. Namatay na ang iyang kadasigon nga mubasa sa iyang mga pulong. Daghan na nangamatay. Kinahanglan patang mo atong Manila magpalihan, usa pa ka mabuhi. Ug asa ka karon nakadungog kas pulong sa Dios, hala basa iyang pulong. Lord, kaning imong gisulti dire kinabuhi ni, kaning imong gisulti mo ni naghinlo nako, kining imong gisulti dire mabuhi ko ani Lord. Ngana lang. Bisan kaming mga alagad sa Dios, kaming mga nagwalis pulong sa Ginoo, na mga panahon nga niya sa atubangan, mga igsoon, kinahanglan ang atong pagtuo, dili matarong sama sa bukid sa Sion. Pero sa sulod na mo, Lord, hasan na ka. Oh? Doon na yung mga ingon-ana nga pangitabo. Pero dili ta pwedeng mubiya. Kaya ang Bible, ang Biblia nagsulti, ayaw ka mong talikod, ayaw ka mong biya, bisag nakabuhat ka mo anang salaa. Mamiya man. Doon na pailaing Diyos mo pasaylo. Mubalik ra kog simba, Lord, ug mga matay na ang tanan nga naa sa church. Akong kuyugog simba Ginoo ka nang wa pa nangatawo. Di pila na may mo edad ana. Hallelujah. Atong daigon ang Ginoo mga igsoon. Sige lukso, ingon lang ka. Di nakalukso. Di nakalukso. No? Dili ta pwede magtago-tago ana. No? Pag nakasala, taduo lagi tas Ginoo. Siya may muhinlo nato. Higugma man ta niya. Now, karon kung pantunon ta ni Lord, dawat, oy. Magsige reklamo, magsige bagulbul na unsa man, dawat! Sala man na nato. So, tungod kay gihigugma ta, latuson ta. Hebrew chapter 13, kay disiplinahon gayod ang anak kay gihigugma. So kung malatusan ka, ingna si Lord, I love you too, Lord. Muna giwali ni Pastor Junel. I love you too, Lord. Uy, sakit man ni Lord, I love you too. Lord, kami lisuda, I love you too. Okay, mga latos ni tanan. Usay pa jud pag natay mga problema, di ta ka maong mangonsulta ba? Ngano ka ni naunsa ka ni? Unsa may gisulti sa pulong sa Dios? Kasayo naman na masubay naman na nimo. Kanit. Di ni pwede nya na anak ko ni. Now adto na ta sa angayan natong mga taguan. Here comes Mary, gipakatawo niya si Jesus. Lalang sa balang espiritu sulod sa iyang taguangkan. Ang mga magbalantay sa karnirong nagpanaw gikan sa layong dapit miadto dito. Nga naman gisultian sila sa anghel. Nga kining matawo aning dapita, mao ni siya mahimo ning bantugan, mahimong gamanan, mahimong. Pagkakita nila sa maong bata, gisulti nila tanan ang tanang gisulti sa anghel nila.
ngadto sa bata. Kana bang pagtan-aw nila sa bata, namulong sila. Nag-ingon ang anghel sa Dios nga kining bataa mahimong mailhan sa tibuok kalibutan, mahimo ning pundasyon, mahimo ning kalig-on, mahimo ning tagdumala tanan. Nag-prophesy sila. And then si Mary naminaw. Ang ubang mga tao naminaw, mura silang nakulbaan sa nahibulong sila sa gipangsulti atong mga magbalantay nga maoy gisultir pod ni sa mga anghel diha nila og ilang girelay atong nga time nahibulong sila sa gipangsulti. And kabalo mo kung sa giingon diha mga igsoon. Verse 19 tanawa. But Mary was treasuring up all these things in her heart and meditating on them. Ingon diha ang Bible sa verse 19, chapter 2, verse 19 sa Luke. Ingon, og si Mary, og si Maria, iyang gitaguan ang tanan nga iyang nadungog sulod sa iyang kasing-kasing, og iyang gipamalandungan kanunay. Nakakalumo na. Usahay mawad-an na tagana. Kay grabe kayo ang mga message nga gihatag ni Lord. Grabe kayo ang pagpadayag sa mga mensahe. Pero human sa simba, human sa wali, asa kaha gipangbutang ang mga pulong sa Dios. Dili mataguan ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing, dili pod pamalandungon. Nga naman, ang gitaguan sala og ang sala mo ginahuna kanunay. Gatago og pagdumot og ag kinsay ang gidumtan mao sige niyang gihuna-huna. Luke chapter 2:19 usbo na to. Si Mary gitaguan niya, gihipos niya ang tanang mga panalangin, ang tanang prophecy, ang tanang gisulti, ang tanang saad nga gisulti sa mga magbalantay sa karnero. Nga gisulti sa mga pastor. Pastor, bita nang magbalantay karnero. Dili man na nagbantay sa church. Originally, magbalantay medyo na sila kahayupan. Ang gisultis magbalantay sa mga karnero, dingon ang Bible, gihipos og ayo ni Mary sa iyang kasing-kasing. Unya iyang gipamalandungan. Kita daghan tag gipang taguan, pero dili ang pulong sa Dios, dili ang mga saad sa Ginoo. Kaya nainggit na lang ta pag gi-bless ang uban, dauton pa nato tong gipanalanginan. Ako amigong pastor na nakapalit na siya sakyanan, gidaot. Ingon din, natuan na. Ang mga halad na manas mga tao, mga donasyon. Igo na lang ka. Igo na lang ka nga masina sa gipanalanginan. Ngano man? Gapangalagad sa Dios siging na ay gipang taguan. Sulay ko no ng inyong mga anak nga tagay kog 5 nya gaingon na anak gakumkom og 20. Makadawat na? Ikaw mismo di ka mohatag. Kadi naman to niya madawat kay nasa gigunitan. Masuya na lang ta. Masina na lang ta. Nga dunay mga taong gapangalagad sa Ginoo, munamunang ginhawa, usahay pasmo nangalagad sa Ginoo. One day gi-bless sila ng Lord. Nasina na lang ta. Nga naman, naatay pangtaguan. So, karon nga kagabion, manghinlo na ta. Amen. Psalms 119 verse 11. Tanawa day. Kanang mga dili pahipuson sa Ginoo, ayaw hipusa. Psalms 119 verse 11. Giampingan ko ang imong mga balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala. Tanawa ni? Kaayo rag kanta-kanta. Og ang Ginoo ba na dire galingkod sa trono? A heart that hides your word, so that sin may not come in.
A heart that's undivided. Sure? Usahay mga igsuon, kanang mamili tagkanta, kanang tinuod nga nahitabo sa tong kinabuhi. A heart that hides your word. Samnas, bisa, kasing-kasing nga nagtago sa imong pulong, aron dili makasulod ang sala. Tinuod? Pabugnaw-bugnaw pagtingog. How does you so that's kena. Why hinungdan? Napay laing mga kanta mga igsuon nga kana makainguntang di unta ang ngayang kantahon pero kay wa poy laing sa tinuod lang ang tanang mga kanta di ang ngayang kantahon. Kay wa man na tinuod sa tong kinabuhi. Ikaw lamang, Diyos, ang higugmaon ko. Labaw sa tanang butang. Tinuod! Kadako ang ang kanta-kantag mga ingana. Ay! O sa pailain, dagan kayo mga kanta. Kana murag panganta, kanta ba nga manaad sa Ginoo? Kabantay mo, ana? Walay rason nga dili. Asa naman karong Sunday? Walay rason? Wa na pa ka Domingo. Pero atong Miyerkules ni ingong, way rason nga di ka na mo simbahon. Gipangga mo ako, matud sa pulong mo. Asang bersikulo ha? Asa dapit? Matud sa pulong mo mukha. Asa man dapit? Asa mabasa da? Lamiyon taning nga ito mga kanta, mga isyo na hitabo sa itong kinabuhi. A pure heart, that's what I long for. Atik, siya, may kapangita, siya. Mga ayong angayan, maayuhon, nindoton. Muna'y gipangita. Tinuod dili. A pure heart, that's what I long for. Di mo basag Bible? That is why inigkanta nato, maglipay ako tungod sa presensya mo, gaguol ang uban. Kaya tinaguan. Okay, kalipay. Kabalo ka mga igsoon, kung wag yung kay gitaguan, bisan pag wag kay gilungag, wag kay kwarta. Gatulo imong balay. Sultian ka na ko, di na matulo imong balay. Niguay uwan. Ingon siya, I have treasured your word in. In. Sulod. In my heart. So that I may not sin against you. Kanang di ka makasala. Tagu itong iyang pulong. Pag sala, uy, naipulong nga mo ingong ayaw. Di ba? Nganong magtago kag saad Ginoo, nganong magtago kas pulong Ginoo, aron di ka makasala. Pero kay wala na kay basa-basa, wala na kay paminaw. Wala na kay bersikulo, wala na kay gihuptan. Hello? Pariha atong pangutana, gipangutana siya. Unsay gigamit ni Moses sa pagtunga sa dagat? Ingon na siya, bangkaw. Ang usapod ingong espada. Nga tawa dayon tano. Normal ra kay wa sila gabasa, di sila Kristohanon. Ikaw. 20 ka tuig na kadiyas Ginoo pagpangutana. Unsay sunod nga libro sa Acts? Ako pastor, Mateo. Di ka mauwaw? Ang problema ang sala mo'y gitaguas kasing-kasing. So nabali na. A heart that hides sin. That your word cannot come in. Gibalista. Gibaliktad. Kasing-kasing. Basaha ko na ko sobe. Atong basaha ko sobra ko na. Kaya rong maklaro na. Salmo 119, versikulo 11. Giampingan ko, gitaguan ko ang imong balaod, ang imong mga pulong sulod sa akong kasing-kasing. Aron dili ako makasala.
Sa inyong Bible i-check kay basin diya nag-ingon, gitaguan ko ang sala sulod sa akong kasing-kasing aron dili makasulod ang imong pulong. Basig nga na. Sultian ka nako. Klaruha pag-ayo. Pamalandunga og ayo. Tinud nabita na ingon. Unsa pa si pastor maninood po dayon. Joke ra gani ito. Post ra gani ito, chat. Chika ra gud to. Ngano man gud to maninood mo dayon ni si pastor. Hoy paminaw pag-ayo ba? Pangutan ay imong kaugalingon kuno tinuod bagyo kang Kristohanon kay basin bag. No? Matag manikin ba tig displays mga sinina. Gasuot sa mga sinina. Nga na dito. Siguro nato nga mahimong tinuod ni. Pagdili ang pulong sa Dios maoy imong gitaguan. Di na kakinahanglang moingong sala ayaw sulod. Kay sigurado nga ang sala maoy naa sa sulod imong gitaguan o giampingan. Maora gyud ni. Ari ko makigsulti sa mga kabataan o kabatanunan. Dugay na kang nangalagad sa Ginoo, luodan paghihapon ka. Dugay na ka nangalagad sa Ginoo, dugay na ka nakadungog og wali gikapoy na lang kas dagway ni pastor. Maldita paghihapon. Manghiwi paghihapon. Magbag-o na tatawon, oy. Kuni ang pailain. Kadaghan jud ko makabantay ana. Nga bisag na ay magwali, bisag gadayig, mag-istoryahan ay. No? Kaklaro na anang pulong na guna sa Ginoo nang gisgutan diha. Mas importante pag yun ng iyang isultis iyang tapad kaysa ang gisultis Ginoo anang taparan niya. Ug di na manggaling maminaw, ayaw na lang gyud og disturbuan ang nas imong tapad kay maminaw na siya. Hello? So og dili ang pulong sa Dios mo'y atong gitipigan. Pangutan ay mong kaugalingon unsa man di ay ang imong gitipigan. Amen. Mangandoy patag manabok tag mga kadagatan parang magministeryo sa mga buluhaton sa Ginoo. Kung naa sa tong panimalay di ta kaukab sa tong Bible. Problema gyud na mga igsoon. Unsa man ang imong gitaguan, ikaw ray nakahibaw-an na. Timan ikini sa mata sa Dios wala kay matago. Last nga verse og magtapos na ta. Kini ra ba akong last tag 5 ka buok? Okay, Isaiah kapitulo 59. 1 hangtod sa 2. Isaiah chapter 59 verses 1 and 2. Indeed, chapter 59 verses 1 and 2. Indeed, the Lord's hand is not too short to save, and his ear is not too deaf to hear. Verse 2. But your iniquities have built barriers between you and your God, and your sins have made him hide his face from you, so that he does not listen. Taruhon sa Bisaya kay basig pa lingog-lingogan lagi hapon nato ni. Ang kamot sa Ginoo dili mubo. Nga dili siya makaluwas ug dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Verse 2. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nagulang, naghiwalay, nagseparate kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog
kaninyo. So, sa likway na nato. Taguan na nato. I mean, tangtango na nato sa atong kinabuhi. Anong napamang kay taguan? Nga na naman kay Ginoo. Kanang imong gitaguan, ingon si Paul, basura na ng tanan. Because si Christ ang bililhon alang niya. So, wala na. Ayaw na mong sige tago-tago. Ang pulong sa Ginoo may atong hipusan. May atong taguan. One day, kini pang sunugo na ni. Ang magwali pamunggutan og ulo. That is why karon panghipuso na nato ni kanang pinakaluwas nga hipusanan sa pulong sa Dios. Mao ang imong kasing-kasing. Amen? Safety na. Maghisgot na kag safety kinabuhi ka ng gatago kas iyang pulong. Munang ningos David, Lord, ang akong kasing-kasing naghipos sa imong mga mensahe aron dili ko makasala. Amen? Guniti gyud ang pulong sa Dios. Bisan man lang unta ug usa lang kakapitulo sa usa ka adlaw. Joshua 1:8 nakatuman naka. Psalms 1 nakatuman naka. Pero wa gyud. Munang dali kaytang makasa kay wa man tay gihipos nga mga pulong sa Dios. Amen. Dapay lain. Sa unsang paagi ang mga pulong sa Dios imong mahipusan? Ing ani siya. Pagbasa nimo aning adlaw, gisabot nimo ayo imong nga giampo. After that nang laban na ka. While nang laba ka, imong gipamalandungan tong imong gipangbasa. Mga tao karon wala na. Humagpaminaw sa wali, humagbasa sa pulong sa Dios. Cellphone na ditso. Nakalimot ganig unsa tong chapter iyang nabasa ganihang buntag. Kay cellphone na dito. No time for meditation. Ang baka human niya panibsib pag nabusog na siya, mulubog siya. Nag-meditate siya, gausap. Unta, before kanila ka padong trabaho na kay word ni Lord, kay tuwa na kas trabahoan, mga pulong sa Diyos imong pamalandungon. Giaway ka, dili ka, makasala, kay naanay pulong sa Diyos, nag-secure nimo. Kada usa nato subaya inyong mga post. Tanawa kung say naa. 2 na ka tuig, 3 ka tuig, 5 na gikas pag pandemic. Time nga nag-post ka og verse. Karon puro na lang mga maoy ang imong mga post. Puro bitter. Pagsulti na, no? Nga naman, wala nagahipos, wala nagatago sa pulong sa Ginoo. Hopefully, karon nga kagabihon, dili sila lang nga nagtanaw sa live streaming or magkakita dito sa YouTube ang nag-aplikar kung dili kita usab nga ni adinhi sa panagtigom. Ang Dios magpanalangin sa iyang mga pulong karong gabion na og natong tanan. Father in heaven, thank you Lord for your word. Sakto kaayo Ginoo. Hahaom kaayo sa among panginahanglanon. Because sa kanunay o Diyos, nagtago kaming mga butang, wala nimo kahimuti. Kaingon mi kining mga butang among gitaguan makapalipay namo. Without knowing nga sa umaabot unya niini, apil sa kaulawan, apil sa consequence ang among mga minahal sa kinabuhi. Lord, muanhi kami. Magdayeg, magsimba kanimo. Pero imong mga pulong niyon gikapoy, gilaay, giluod, gisumudan, giasluman, gipaitan sa among mga halad, mga pagdayeg, mga pagsimba. Tungod kay dunay mga sala nga nakatago sa among mga kinabuhi. Pansalamat karon nga kagabion imo ka man gipaminaw sa imong mga pulong aron kami mahinlo.
Kay nag-ingon kas imong mga pulong, O Dios, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kadinyo. Salamat, Lord, that this evening nahinluan ang among mga hunahuna ug ang among mga kasing-kasing. Para asa maning mamong gipambuhat, para asang among mga pangandoy. Kung wala nami nagtipig sa imong mga pulong, kung wala nami nagtago og mga mensahe, mga saad nimo sa among mga kinabuhi. Hinlua kami, usaba kami. Tagsa-tagsa ka na mo, hinlua, O Diyos. Ang imong balang espiritu nag-ingon diha sa imong mga pulong. Sa episo nga, ang imong pulong maoy espada sa espiritu. I pray, God, nga imong balang espiritu mugunit sa mga pulong among nadunggan karon. Og muputol ni sa mga sala nga among gipangtaguan, Ginoo. Muputol ni sa mga kinaiyang wala nimo kahimot. Salamat sa imong presensya ug sa imong gugma karon. Sa mga nakauban namo pinaagi sa social media. Salamat, Lord. Nga kining mga pulunga dili ni namo dawaton ingon nga kasakit. Kun dili dawaton kini namo agig paghigugma nimo diri ka namo tungod kay di ka gusto nga mga laglag kami. Ang sala nga niya ka namo malaglag apan kami imong gihigugma gipakamatian mo nang di ka gusto nga kining salaan ni as among kinabuhi kay panahon nga laglagon nimo ang sala malaglag kami og apil kung dili ning salaa maingawas. Tanan nga mga pagdumot, tanan nga mga garbos kinabuhi, tanan nga mga prinsipyong wala nimo kahimuti, tanan nga mga tuo-tuo, tanan nga mga strongholds. Lisan, O Lord, ang spiritual pride, O God, ang pagpanghambog, Ginoo, kanang makabuhat sa mga buluhaton nimo labaw pa sa nabuhat sa uban, O Dios. Mga sala ni nga angayan namong isurrender. Magtrabaho kami, mga lagad kanimo without comparing ourselves to other, O God. Lain-lain kag ipangsugo sa among mga kinabuhi, Lord. Dalaygon ka, Ginoo. Salamat kayo sa mga mensahe. Atong awiton ang awit, ingna si Lord, O Dios ania,